Mga higala ug mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo. Padayon ta kay medyo murag naputol, no? So ato ipadayon ang Isaias 44, may usa ka panday nga nagputol og kahoy, ang usa iyang giputol ang gitunga niya gipiktan, ang katunga iyang gisugbahan, no? Niya human sa pagsugba nagpainit siya, no? Unya ang katunga iyang sipilyahan unya giporma og tawo, no? Dagway sa tawo. Niya matahom kini kayo unya gibutang sa ibabaw sa balay. Diha sa Isaias 44:13, akong basahon, nagakanayon ang panday magkutay og pitik og badlisan niya ang kahoy, ginamit ang lapis, sipilyahan niya kini og badlisan, pormahon niya kini ngadto sa dagway og katahom sa usa ka tawo aron ibutang sa usa ka balay. So mo nang pormahon niya dayon gibutang niya sa sulod sa balay, no? Mo na ang Dios, no? Nga gibuhat. Unya giingon diri sa 14, namutol siya mga sidro o magpili og kahoy tugas o insina gikan sa mga kahoy sa kalasangan, o dili ba hinuon magtanom siyag sidro, no? Og patuboon kini sa ulan, unya gamiton kini sa tao ingon nga sugnod, kuhaon niya ang usa kabahin ini aron mainitan siya og aron malutog pan. Maghimo usab siya usa ka Dios gikan niini og simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og muluhod siya sa atubangan niini, no? Sa verse 15. No, mo na nga ang usa ka kahoy gitunga, gibadlisan, gipiktan niya ang katunga iyahang gikulit, adayon gipurmang tawo, dayon niluhod siya unya iyang gisimba, no? 16, isugnod niya sa kalayo ang katunga niini og magsugba siya usa sa baga niini, magsugba siya diha sa baga niini og kanon niya ang iyang sinugba, no? Og mabusog siya, magpainit usab siya og moingon, maayo kay nainitan ako. Nagkaon siya sa sinugba, dayon nagpainit pud siya, nya ningon siya siyang kaugalingon nga maayo kay nainitan ko, no? Verse 17, ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, no? Dili tinuod Dios, kahoy god, no? Iyang Dios, muluhod siya og musimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios, no? So igsoon og mga kahigalaan og mga kaigsuonan, doon na sa kapanday nga iyahang giyong gikuan. Kahoy gyud iyang giputol, ang katunga iyang giyong gigama og Dios, unya iyang simba, mga higala og mga kaigsuonan. Na kahoy, no? Lisod kayo mo nang tama tong giingon diha sa Roma 1 nga 13, imbis himaya 23, o Roma 1:23, imbis himayaon nilang Dios nga walay kamatayon, no? Katong Dios gyud, no? Unta, no? Moyon lang kung unta kay dili man gyud tanan nasayod niini nga kamatuoran. Amen. So ang Dios gyud unta mo'y angay simbahon. Di ko mo unta, maoy atong simbahon ang Dios, no? Imbis himayaon nato ang Dios nga way kamatayon, no? Mao na no igihimaya, no? Ang mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tawo. Matud pa ni Pablo. Mo nang diri higala og mga kaigsuonan, kini nga tawo panday gid siya, nagsugba siya, nagpainit siya, ang katunga iyang gipurmang tawo, unya iyang gisimba, no? Verse 17, ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios, muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og moingon, luwas sa ako kay ikaw may akong Dios. Pagkadakong binuang nahibalo siya nga kahoy siya gaputol, iyang gigama og purmang tawo din iyang gisimba, unya ningon pagyud siya kaugalingon nga, luwas sa ako kay ikaw may akong Dios. So may hingala nimo ng mga tawhana, no? So kamo nalay mantigo mo bana-bana, mamalandong ana mga higala ug mga kaigsuonan, no? Sa Isaias 44 nato na mabasa igsuon, no? Sa Isaias 44 mao nang
Ah, mao na nga karon diha. Si Isaiah sa propeta siya sa Ginoo higala og mga kaigsuonan. No, natay support nga verse, no? Diha sa 1 Corinthians chapter 10 verse 14. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 14. Ug atong basahon ang balaang kasulatan diha sa inyong Biblia tanawa higala ug mga kaigsuonan. Tanawa gyud palihog unang Korinto kapitulo 10 14. Si Apostol Pablo igsuon nagsulti niini niadtong mga tawo nga naa sa Korinto, no? Unya giingnan niya sa verse 14 ningon siya ayaw kamo pagsimba og mga Diyos, no? Ingon si Pablo, ayaw kamo pagsimba og mga Diyos. Sumala sa naisulat sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 14. Sa verse 15, ingon siya, giingnan niya mga tao, gisulti ko kini kaninyo, ingon nga mga tao nga mabuot. No? Gisulti ni Pablo, ingon sa mga tao nga dunay buot. No? O niya, ingon diwe, kamo na'y mantigos pagtimbang-timbang niini. No? Ayaw kamo pagsimba og mga Diyos. No? Unang Korinto 10:14. Sunod nga verse 15, gisulti ko kini kaninyo ingon nga mga tawo nga dunay buot, no? Amen. No, salamat sa Ginoo, kamo na lang gyud magtimbang-timbang. Ako ra gining giwali diri sa social media ang kamatuoran gyud ni mga higala og mga kaigsuonan. Kamong tanan ni igsuon na gyud mo'y Biblia, ukba ninyo aron tamasayod niining mensahe sa Dios, no? Kay kining atong explanation dinhi sa kahanginan mga higala og mga kaigsuonan. Kining atong pagpasabot dili ta magkuha og dili pud ta magdugang niini. Muna kining Biblia, kining pulong sa Ginoo, nag-challenge gyud ko ninyo ani, nagdasig ko ninyo ani nga basaha gyud ni ninyo aron masayod ta niini ug unya moalagad ta sa atong buhi nga Dios nga tuas langit. Amen, no? Hinumdumi igsuon ang atong Dios tuas langit. Wala ta kakita niya, pero siya nakakita kanato mga higala ug mga kaigsuonan. Pwede man himuong Dios sa tao sa kalibutan. Lumuyo ni himuog tawo, pwede ni, no? O mo na giingon lagi nga mga butata, matud pa ni Isaias, no? Butata katong mga nagsimba niini, mga buta. Ano yung plastic? Pwede ni lumuyon, magtigom kag plastic, pormahon ning tawo, pwede, no? O mao nga moingon na lang gyud ko nga di pwede nga ilisda natog bakak ang kamatuoran mga higala ug mga kaigsuonan. Klaro man gyud kayo mga higala ug magkaigsuonan sa story gyud sa four gospel Matthew, Mark, Lucas ug John nga si Kristo dinhi siya sa kalibutan. Kadto ba nga Ginoo? Moto siya higala ug magkaigsuonan. So di pwede nga maghimo tag Dios dinhi sa kalibutan, no? Oh, napayban dinduton kay ang Ginoo sa tinuod lang ang Ginoo igsuon ug mga higala ug mga kaigsuonan dinhi siya sa kalibutan, dinhi siya sa kalibutan ang atong Dios nga si Jesucristo ang iyang kinabuhi ug tan-awon gyud nimo dito gwapo na siya perting gubaa sa iyang lawas gibunalan gilud-an gikulata gibunalan guba gito iyang lawas mga higala ug mga kaigsuonan mo di gyud gwapo siya atong panahona, no? So kadto nga Dios mo'y atong simbahon, no? Daghang bersikulo ang isulat sa Biblia, no? Nga bisan dagway nga tuwa sa langit di ta pasimbahon niya na, no? So tama na tong sa John chapter 4 23-24 nga ang matuod nga magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Gisimba na to ang Ginoo nga wa kay makita, kay wa magyud nakita ang Ginoo. Munang kami mag-worship ang uban magkahilak, no? Tungod kay ang presensya sa Dios nabati nila sa ilang kinabuhi, no? Unya klaro kayo ang kamatuoran mao gyud ang pulong sa Ginoo. Bible, no? Salamat sa Ginoo mga higala ug mga kaigsuonan. Okay, so basaha gyud ninyo 1 Corinthians 10:14, kapitulo 10, bersikulo 14 hangtod sa 15. Amen. Sa Jeremias 8, si Prophet Jeremias, sama usab ni Isaias, propeta usab ni siya sa Ginoo. Si Propeta Jeremias, ingon diri sa chapter 8 verse 5,
O Jerusalem, katawhan ko, nganong namiya man kamo kanako. Mga higala o mga kaigsunan ni atong panahon na doon na pud oy namiya sa Dios, no? O wala na gayod mamalik, no? Nakapangutana gyud ang Ginoo, question mark gyud oh. Nagpabilin kamo diha sa inyong mga Dios-Dios o nagdumili pagbalik ngari kanako, no? Bisan di ay sa panahon ni propeta Jeremias, mga higala ug mga kaigsuonan, doon na po ay mga tao nga grabe katig-ah ug kasing-kasing. Nasayod sila sa kamaturan, pero unsa may nahitabo, ni alagad gihapon sila sa mga Dios-Dios, mga higala ug mga kaigsuonan. Mao na hingon ang Ginoo nga nagpabilin kamo diha sa inyong mga Dios-Dios og nagdumili pagbalik ngari kanako. Igsoon nag-awhag ko, no? Biyai ang mga Dios-Dios, alagari ang atong Dios nga tuwa sa langit, mga higala ug mga kaigsuonan, no? Doon na tay Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang niining kalibutana. Siya ang atong alagaran, mga higala ug mga kaigsuonan. Ug natay simbahon nga lain nga Dios, matud pa diha sa Exodo 20. Hello, mga higala o mga kaigsuonan, no? Padayon ta. Exodo 20. Ingon ang Biblia sumala sa balaang kasulatan bersikulo 5, no? Ug naatay simbahon nga lain nga Dios, ingon diha siya sa 5. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios-Dios o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Mga higala ug mga kaigsuonan, no, giignan gyud sa Ginoo, abughuan gyud ang Ginoo. Og magsimba ta og Dios, Dios, kanang Dios nga makita ba, no? For example, bato, no? Tagay kog bato, no? No, tagay kog bato dire. Tagay bato. No, tagay kog bato. Dako nga bato, dako nga bato, no? So, mo ni mga higala og mga kaigsuonan, no? So, kini bato ni, gamay man pud ni, oh. So, kining batuha, bato ni, nasayod ta kung unsa ni bato. Bato ni ha, bato. Bato ni siya. Og pormahon ni siyang tawo, no? Tawo, dayon ludhan og simbahon, unsa may imong ihingalan ani? Dios ba ni siya? Nga bato man? Og imo ning isagol og simento aron i-flooring, pwede? Unya og pormahon ni siyang tawo, unya imong simbahon ludhan, unya halukan, unsa may ihingalan nimo higala og makaigsunan, no? Nakabalo man ka nga bato ni, binuhat ni sa Dios. Muna'y giingon ni Pablo, imbis himayaon ang Dios tungtoo sa langit, nga walay kamatayon ug mo'y simbahon, no sa pagkaunsa mao na ano'y gihimaya ninyo ni, no? Sama sa dagway sa tao, mao na no'y gihimaya ninyo ni. Imbis mo'y himayaon ang Dios tuas langit, nga maoy Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang niining kalibutana. Ingon si Pablo diha sa Roma 1:23, mao na noy gihimaya ninyo ni, no? Pormahon na siyang tao, ludhan simbahon. Unya miingon dayon mo, Dios ni. Walay kalainan diha sa Isaias 44 nga usa ka panday, ang kahoy nga iyang pinutol iyang sugbaan ang katunga, gapainit siya, unya ang katunga gipurmang tawo, gisulod sa balay niya, iyang gisimba. Unya nagpakiluoy pa siya, mga higala ug mga kaigsuonan. Kay mao kunoy iyang Dios. Masulat na diha sa Isaias kapitulo 20, Isaias 44, mga higala ug mga kaigsuonan, bersikulo 13. Atong mabasa na diha igsuon, no? So I hope nga ang Dios, no, dili nato patighaon ang atong kasing-kasing ug mga hunahuna. Gitudloan tang tanan siya atong simbahon o walay lain pa. Kung nagsimba man ka sa makita, kung nagsimba man ka og bato o kahoy,
o unsa pa plastic, dili tinuod igsuon. No? Simbahon nato ang Dios nga tuwa sa langit. Gisultihan tas Ginoo diha sa John 14:23-24. John 4, Juan 4, 23-24. Ingon diha ang minsay sa Dios, moabot ang panahon nga ang matuod nga magsisimba, magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Amen, no? Simbahon nato ang Dios diha sa espiritu, kay ang Dios di man espiritu man, dili siya makita higala ug makaigsunan. Ato siyang simbahon man mag-worship tas Ginoo, no? Sa among practice sa church bisan sa mga Bible study nami gitara, mag-worship mis Ginoo. Ang atong mapilang nato ang presensya sa Ginoo. Wow, makahila kita higala. Malipay ta kung mapil nato ang presensya ni Lord, mga higala o makaigsunan. Onya ang kamaturan mo ni pulong sa Dios, no? No, salamat sa Ginoo, no? Atong ayuhon gyud pagsabot, no? Ayaw mo sugot og mo'y namata na to, mo'y pagkamatian. Susiha ang balaang kasulatan higala ug makaigsunan, no? Kay masipyatan ining kinabuhia. Revelation 21 verse 8. Revelation 21 verse 8. Ayaw mong sugot nga mamatay ta nga nagsimba tag mga Dios-Dios, no? Simbahon nato ang Ginoo nga buhi nga mo'y tag-iya sa tanang butang niining kalibutan. Si Jesus gipaila sa amahan dinhis kalibutan. Simbahon nato siya higala ug makaigsunan. Siya ang atong Dios. Siya ang magpasaylo sa atong mga sala. Siya ang maghatag kanato og kaluwasan. Nagsaad ang Ginoo kung siya ang simbahon, malipay siya.